Wala matarog si Cebu Governor Gwen Garcia sa ultimatum sa Department of Interior and Local Government kung DILG. Kinikilabot sa pagpausab sa napanday nga provincial ordinance o optional o kining rationalizing sa pagsulod og face mask sa mga open o well-ventilated areas. Ano ang report? Kutob lang karong weekend ang ultimatum nga gihatag ni DILG Secretary Eduardo Anyo sa Cebu Provincial Government aron pag-rectify o pag-usab sa napanday nga ordinansa. Kini mao ang pag-rationalize o optional nga pagsulob og face mask sa open spaces. Apan gibarugan sa Kapitolyo nga nahasubay sa balaod ang ilang gihimo. Ang mga naglibog katuman tingaling wa nakahibaw unsay atong kahimtang dire. Unya magbuot-buot kung unsay atong buhaton nga di ra ba mga subuanon. I think it's very clear. Unless the Provincial Ordinance 2022-3 is declared illegal or ultra vires by a proper court of law, not by the Secretary of the outgoing Secretary of the Interior, by a proper court of law, not by the IATF, not even by the President, as has been very clearly presented. So here in the province of Cebu, the ordinance that rationalizes the use of face masks stands. Gidugang sa gobernador nga adunay basihan ang iyang EO number 16 ug ang Provincial Ordinance 2022-3. Una nang mibahan sa Secretary Anyo nga mohimog legal action kung magmagahi ang kagamhanang probinsyal. Gawa sa mga sakop sa Hunta Probinsyal, nihatag usab og suporta ang League of Municipalities of the Philippines Cebu Chapter nga adunay 44 ka mga miyembrong lungsod, apil na ang Philippine Councilors League sa lalawigan. The Cebu Provincial Government continues to stand by the rule of law. All of our actions are supported by clear law passed by Congress. The local government code is the enabling law of the constitutional mandate of local autonomy. Gi-question sa gobernador ang pagukod sa DILG sa gipatuman ini nga pag-rationalize sa pagsulob og face mask. Gani ang mismong dako sa PNP. Wala man kuno motuman sa pagsulob og face mask matod sa gobernador. Atol sa iyang press con iyang gipakita ang mahulagway diin wala mag-face mask silang Secretary Anyo ug ang OIC PNP Chief Danao. But I am seeing General Vicente Danao inside an air-conditioned closed environment, presenting the SUV owner in this SUV owner drama, not wearing a mask. Well, the mother, the father, the son, and who else, the SUV barangay, were all wearing masks. So, is that in consonance with the IATF guidelines or does that only apply to ordinary people? Gidugang sa gobernador nga adunay mahigayon nga gihulga siya ni Secretary Anyo tungod sa mga gipagawas niya nga mga EO nga wala kuno mahasubay sa mando sa DILG. Kauban si Philip Patricio ug Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.